What's up mga kabay? Welcome back sa among YouTube channel nga Niti Bulanos. For our vlog today mga kabay. Oh, English dito. Di ba mga kabay? Karon nga video mga kabay. Hindi totoo yan. Mga amigkuan. Bola lang yan. Lubi kay mga kuan. Ambayon. Ang mga imong lamaw. Tama kabay. Tara. Yo. Sakit. Tagak. Kakabay mo ni Kapaw. Inamdam ko sa na kabata ni sakay ko na ko na piyang. Ginagawa mo. Tari dia dia. Ha. Tari kan boy. Anak ko. Ginagawa mo. Ini harayan drop. Doy, paghinay doy. Palangga kang nanay doy. Ginagawa mo. Tas kabay raya na dugay ka saka. Ibugatan si Rosijang. Tijan. Nah, ganihar dyan na wapansit ka kuan. Eh. Wah. Tara. Aman. What's up? Paano masabi? Wala, pasak-pasak na. Ano ba ka? Iuwi na gani ka. Pero nagtohon? Ginagawa mo. Lalay na ko masarawan. Wala? Yara kinuha ni Kabay Ayan ya. Ini Kabay Ryan. Buteng pa dyan. Ano yung lamawon mga kabay? Paano masabi? Sakto na ni. Kabay. Butang para sa mga taong pan UTI. UTI deh ka? Wala ikaw. Karawa kabay na. Taas ang tubig sa among sapa mga kabay kay sige uwan-uwan. Diyan na
bidlak. Nagbitay mo na mga itlog doy. Pre-kuskus niya. Anong ginagawa mo? Basic. Basic lang kabay, ayan. Mother, tulong. Anong ginagawa mo? Unaw. Narap po daw kabadyo. Oh my God! Ito ah. Yun sa mana. Ihe. Jula. I believe I can. Apa? Kapoy ka? Wala ko nagkapo dun sa basta subscribe ko naman. Nakabay. Nakabay. Balit. So, balit. Ginagawa mo? Mga kabay nga nila pag kuskus na. Kuskus para sa lamaw. Ya. Mga kabay, manamig kuan. Kuskus sa ibig. Dara, mato na ta. Ito na kuan. Tara. 1 hour later. Nakabay, tanong ba tayo? Gatas. Condense lurin. Okay, mga boy, timplahin na lang yung Diyo magsuwa. Tutulos mo. Itang karawon mga kabay, itang i-mix para ma-fail nimo ang igugma niya. Baboy na ta. Ma-fail nimo ang katamis. Ha? Kung manhid ka, o di ka kapig. Ano ka din ang buwan? Bata na tag hanibi. Tagsik mo lang. Luar ka buhok, kaya may budget. Lumurita mo. Karawon ka po na to para mapail na mo gitang pagigugma.
Para mapil nimo nga wa si Jay feelings nimo. Kabay mga ano ta. Gutom na. Parang lami agla mo mga kabay tanaw. Tag-5 ra mga kabay, ug ganahan mo kaon. Bitaw, ari lang mo diri sa among kwan, tindahan. Tindahan, Wala tindahan. na store. Tindahan o kandila mga kabay. Mga tuwapeng. Isa. Pagbaso ba? Ah! Mga bay. Ganahan mo maglamaw, doon lang mo dire. Mga tinawag kalubian, mga napo kay hektarya siguro. One minute, 37 seconds later. Sumura to mga kabay. Kaya salamat sa itong pagtanaw sa mga video. Pasensya rin mo na hindi maka-travel karon kay damo ka di upin ng mga turis pa, dawa po ni kwarta. Apoy motor. Mga tanan. Yeah, shout out din ko ni Rolly Amugis na nasa Tagbilaran. Shout out nimo. Mga kabay, paligog, like, share, ug subscribe. Kung i-hit ang notification bell. Salamat mga kabay. Stay safe. God bless.